Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Ako himon karon ang akong ritual. Kinahanglan nga akong pangayon kang Satanas ang panalipod. Akong pangayon nga masilutan kang pariya ka. I will take you as my personal enemy, Father Amaro Cervantes. I will burn the Catholic Church. Veneti. Diabolus. Veneti. Spiritus Neros. Spiritus Baal. Spiritus Fantasma. Mga spiritus sa kasadman. Aniya pag-ablihan ang gangan. Aron ang kalibutan pag-ahugpan. Nganong imo kong isangpit, Franco. Kung sa may tuyo nimo, bota ko silutan pari nga si Amaro Cervantes. Nahimo siyang babag sa kong tinguha alang kang Cyril. Nasayod ko sa imong buot mahitabo, Franco. Apan, dili ko pa kana ikahatag kanimo karong mga panahona. Apan nga naman, ganun dili pwede nga ako naman tanggitahan kanimo nga akong kalag. Dili pa pakaraigo. Tungod kay doon na ako'y mahinungdanong ipabuhat nimo. Nakasabot ka ba, Franco? Sa pagkakaroon, ayaw gamita ang imong kaputong. Imo ang mas itumpa sa gabi ang imong mga laraw. Aron ikaw mudaog. Apan, dili ka na mahimo. Ang tanan mahimo nako, Franco. Mao nga kinahanglang ikaw magpaabot. Kinahanglang makikita ka ni Martin, ang Ipsisimos. Apan, ako unang ipada nimo si Lilith. Aron pinaagi ka niya. Matambalan ang imong lawas nung kauhaw. Diba? Mauman ka na ang imong giapas kang Cyril. Dili ba, Franco? Lahala! Kuitos sukubos! Tagpawa ko. Franco, alin, kalipay nga imong pangitaon kung imo nang matiluan. Sige pa, Franco. Pagtagpaw sa malamaton kong tintal. Pagtagbaw, Franco. Tagbaw ang imong kaugalingon. Tagbaw taman sa ginahawa. Dili madugay. Akong kunbubon ang tanan iya sa Diyos nga akong kaaway. Sige, Franco! Paglipay! Paglipay! Kaya ang mga tao, dili buot og sakripisyo. Kay ang mga tao, buot nga musubay sa malisod nga dalan sa ilang Ginoo. Nagkatuog na sila si Cyril o Isabel.
Kuha ko magdahom sa kung nakita kaniya. Daw dili katuhuan. Dili ba ka nga bunga lang katus kabuang lang ni Franco? Apan nga naman yan. Nga nangalabay ang ubang mga frames nga nagtapot sa bumbang. Naudsa naman niya. Nag-anam-anam na manuog kakomplikado ang tanan. Pagkalisod saktan. Pagkalisod yun. Matog na ako. Ikinahanglan makasayo kog uli og masabuntag. Duka na kayo ko. Akong himuon ang personal nga pagtuon ng maong basahon nga nabiyaan ni Franco. Ako rin dadon nga ito sa kumbinto. Magampo na ko. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Asa ko. Ganong tagkan kay kayo din. Kangit. Ang baho sa Baho sa Supre Padre Amaro Cervantes. Niya ka sa akong gingharian. kinsa ka. Nganong nakailan ka man ako? Wa ka ba kailan ako? Padre Amaro, nakalimot ka na ba nako? Ha? Ikaw? Ang yawa? Ang karaang bitin o kaaway sa Diyos? Oh, ako! O dili kumot na maghiskot ka og Diyos dining dapita tungod kay ako! Ako ang Diyos! Tangilad siya nga. Mudagan ko. Diyos ko. Kapagitaw ko, Diyos ko. Ginoo ko, kabagi ko. Kapagitaw ko. Gawas! Tanghaw naman kanimo! Padre Amaro! Wala pala yun. Naasas ko, tumangan. Dili. Father, kitaman! Father! Kailan siya kong dam ko. Kadiyot, magkuha kong tubig. Salamat kayo. Naunsam ka. Unsay imong gidam ko, Father? Daw sa nalisang ka kaayo. Ambot lang, Cheryl. Ambot ko nga lang. Kung nga nung unsa, Father? Ambot ko nga nung gisigihan kong hasol sa mga dautan. Nahimong sintro sa kong mga damgo. Ang mga talanahon o mga sinatiang diabolikal. Mao pa? Dili pa ka na tungod sa nahitabo ka, Pi? Posible. Abot lang, naglibog lagi ko. Nagsugod sa diyang naabot ko sa parokya ni San Agustin. Nagkasabot ko, Father. Ado na unta ko'y pangutanan ni mo. Ug unta, dili ka malain. Sure. Kada kong malain man ko. Usap ta ka na, ha? Nganong nagpari ka man? Taas ang sugilanon, Cheryl. Daghan ang akong giagian. Una pa abot ang panahon. Anihukom kong magpare. Unya, kumusta ang imong pagkapari, Father? Nagmalipayon ka ba? Kuan, kining duot sa bukod Father? ang iyang tinanawan. Nga nawa ka man makatingog.
Basin, nalain ka sa akong pangutana ha. Sorry if I offended you. No. Huwag ko malain, Cheryl. Pwede ba nga ako na siya mangutana ni mo? Mura ka man og ni Baus, ana. Kumusta naman ang imong love life? Well, niagi na ko, ana, Father. Ug ang nahita po, walang yun mo work out ang maong relationship. Ug maayo ra pod nga wa mi magdayon ato niya. Kay dunay mo abot nga mas hingpit pa kay kaniya. Ikaw, Father, are you also in a serious relationship kani adto? Oh. Napod. Apat sama sa imong kasinatian. Wapod mo tunay, Cheryl. Tigala di gid mi angay sa usag-usa. Mao nga nagpari ka na lang, Father. Come on. Di po tingali, oy. Kalain man sad. Abi na lang. Desperado na lang yun ko. Gawas pa. Mas unfair po sa Ginoo kon ako nang himuon. Well, husto ka. Pero dili pa. Mas unfair pod kung dili ka magmatinud-anon sa imong kaugalingon. Diba, Father Amaro? Oh, Cheryl. Bye, Father Amaro. Amping ka sa imong biyahe. Ikaw po, Cheryl. Adios. Hinaot unta nga magmatinud-anon ka, Padre. Sa imong bukasyon nga gipili. Hinaot pa unta nga. Kakapoy sa akong lawas. Sa marong baho ah. Asopre. Gusto. Nagritual ko kagabi. Huwag ang maong ritual ang naghatag na kong tugang kusukugaw. Gusto, kinahalang ako ng tuon karon tayon si Martin ang Ipsisimus. Kini ang kisukugan ako ni Satanas. Yun ang masang lang akong librito. Naman din eh. Gusto. Ako napiling dito sa ospital sa diyang. Isapiyagan kong bintitan niya itong hinampag kagatapang ni Cheryl. O kung mapasa ka ito ni Padre Amaro, sayang siya sa kong pagkatao. Panuway! Animal! Panuway! Direct to the point ang magpuntanan ni Cheryl. Kung boto mo na, sa'yo nagbitak ng tubagon. Paano kibati mo kung tumang kagilas kung siya na'y mangutanan ako? Nga naman ka. Ako nang biyahan sa bot ka tumang pangutana. O mahinungdanon. Nga ako masuta kung si misteryong naglimit sa pagkatao ni Franco Castillo. Ug mahimo kini kung ako matun-an kining mong libreto niya. Mao kini akong hatagan og ikong panahon karon dito sa kumbento. Niyara ko sa kanang mansyon di nagpuyo ang Ipsisimus nga si Martin. Kami ikaw din Nervita. First time na ako nga makasulti ni Sanglita. Dili pa man ko full plates nga sakop nila. Ang akong itong nga mahika. Ako lang nakatunan sa kinakaugalingong paringkamot. Doon na lang ko. Akong ablihan ang gangaan nga putaw. Nabli lang siyang kaugalingon ang gangaan nga putaw ug hingon man ang nakumpultahan sa ilang kaugalingon. Ug usa ka na ni kawas nga nagsulubog itong nga piste ug nagdaog po niya. Sika kayo ang iyang mga mata. Ni Barol si kanako.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!